Matod sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo sa to nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Nya pag-abot sa ebanghelyo mi ingon si Jesus nganhi sa iyang mga kaning pinaagi aning ebanghelyo ni sa pista ni San Bernabe nga ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga minatay, hinlui ang mga sanlahon, ug abuga ang mga yawa. Mao ni ang kaluwasan, murag package sa kaluwasan nga gusto ni Hesus mahitabo sa kalibutan isip katumanan sa atong pangandoy sa Salmo nga ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Unya kinsa may iyang gihimong manluluwas ang mga tao nga andam mobiya sa tanan. Matod pa niya diri, ayaw kamo pagdalag kwartang bulawan, plata o bronse. Ayaw mo pagdalag puntil, ayaw mo pagdala o ilisan. Kuan kayo no, kanang lahi kayo sa pamaagis kalibutan kay kung gusto tang muluwas dinhis kalibutan, pananglitan masakiton. Gusto kang maayo ang masakiton, kinahanglan daghan jud kag kwarta kay imo manang patambalan dadon man sa ospital, dagko kayog bayad sa ospital oy. Labi nag-operahan ang imong masakiton, basta lagi partig yung dagko ag bayad. Pero ang imong Kristo diri ayuha ang masakiton pero ay mo pagdag kwarta. Pwede di ayuhon ang masakiton way kwartahay. Panahong Kristo, ang mga bakol, ang mga amang, mga buta, mga bungol, mga sanlahon, mga giyawaan, nangaayo, way gamit-gamit kwarta. Nya, pwede pa ni karon, dili na. Di man mo maningog. Pwede, dili. Wa ginitingog oh. Sa ato pa digin mo moto din pwede no. Dili na pwede sa ato pa ni hupas na ning gahoms Ginoo karon. Mao na dili na pwede ngano man ang ato godrong gisaligan nga maoy muluwas nato dili naman ang Ginoo kundi ang mga binuhat sa Ginoo. Una, musalig tas mga tao nga dato, gamhanan, dagko og mga authority. Anha ta mulaom nga kini sila makaluwas. Nya ra ba baligtad kasagaran aning mga tawhana dili muluwas motiwas nato. Imbis mangita ka og imong kaugalingnan nga balay, ilugo na Ginoong imong yuta kay wa man sad moy kaligunan nga papilis niya dato bang kayo. Koralo na gid hinuon na diha, no trespassing private property. Imbis nga maluwas ka kay wa kay kwarta, paluno na ginoon ka, lending, butangan pag yun og interest na nisamot na yun, gadoble na gyud atong ka problema. So kinsa man day ang tinuod nga makaluwas kalibutan? Ang mga tao nga sama nila ni San Bernabe, sama nila sa mga apostoles nga wa mangandoy og butang, gahom, dungog, wa gani mangandoy og taas nga kinabuhi. Okay ra gyud mamatay anytime. Kini mo'y manluluwas. Dili ang kana mga tao nga kusog kayong mo higugma og kwarta, gahom, authority, dungog, mga kanibang gitawag na to bag influence sa katilingban. Mao na magbantay ta ani. Sa atong unang pagbasa gihisgutan ang pagsangyaw nila ni Bernabe.
mga tao nga gipili sa Espiritu Santo. Ang gabuot sa ilang kinabuhi ang Espiritu Santo. Diri sila ning dapita nagpundok, kalit lag abot ang Espiritu Santo, ipadala ni sila ngadto na sa laing lugar. Ana, kami bitang mga pari, mao man ay among role, ibutang ni aning parokyaha. Ikasunod na sad, depende sa Espiritu Santo, pinaagi sa authority sa obispo, ipadala na pod miglain. Una, di gid mi kinahanglang mohigugma sa usa ka lugar, usa ka balay, usa ka ang tawag na to bag pribilehiyo sa kalibutan. Ang amo ra yung higugmaon aron mi mahimong makaluwas mao ang sugo sa Ginoo. Abisag sa inyong balay, testingi sa inyong balay suway naghigugma ang imong plato. Tanawa, manghugas ng imong anak, mabuak ng plato sa may buhaton, kasabaan ng anak. No, usahay pag-iuban, latuson pag yun, gadanghag ka, mahal ra ba kayo ng platuha, karaan kayo na, gikan pa na sa akong ginikanan, imo lang gibuak ng panuwaya ka, gadanghag na ng naong nimo, anaon? Adi tinaon. Pero wa ka mahigog magbutang, yan, ang hugas taos plato imong anak, na wa say kayo klaro, nabuhian, nabuak, sa may imong buhaton, imo ra hipuson. Ano ra nimo wa ka masama day, wa ra man ay salamat in town. Ay kaugma baso na say mabuak, na imo na sang hipuson na. Sunod na ingon na imong anak mawa na ihugasan. Siya nga naman siya hurot na magkabuak. Palit na sa kag plastic ana imong ihatag. Sige day kaniday kay og mahog ni muuntol ra man di naman ni mabuak. Di wa gyud way gubot. Wa. Di ba? Sige kana sa butang pa lang nang naa. At istingi ko no be nahigugma kas imong bana. Asawa ka nahigugma kas imong bana. Nya nakit-an nimo imong bana to ay giagbay-agbayan nga babae mubo kay short. Unsa may imong bation? Mina ko mura kag himungaan, lab ka na animal ka perti na kung tinarong nimong buanga ka ikaw dinhi magsige day kag himo diyan imong binuang. Ana, suko sa tong imong bana kay dipinsahan man to niya iyang kaugalingon. Pero wa ka mahigugma sa imong bana, pero ang imong gihigugma ang Ginoo nga nagsugo, higugma ang imong bana. Ikakita nimo, ay Lord, kasakit ani akong gibati, na may giagbay-agbayan akong bana, unsa may akong buhaton ani Lord. Mutsugo ra na nimong Ginoo nga kana imong bana, klaro kay na wa na ginakauyo nimo. Pero higugma lang na, nya sala man na iyang gibuhat, pasaylo alang ayaw gyud kasuko kay masuko ka matakdan kas iyang sala. Wa na dali kay ka maka-resolve moingon din ka sus kaniya kong bana wa na gini kauyo nako pero sige lang Lord bahalag sakit unungan ko gyud ni kay total sa kasakit man og sa kalipay hangtod ang kamatayon mo bulag kanamo. Di ba na tapos na ang laban, di ba? Oy, why gyud kwan wagi problema. Pareha sa namo mga pare nang litan wa na gid may kolekta ingon ani mingaw kayo wagi kolekta. Batay Lord alkansi kita ani Lord ang Ginoo sagdi lang god kay ug mamatay ka adto magitas langit mag-abot maubitan nang wa kay asawa wa sad kay mga butang mo nang poverty chastity ug obedience imong kinabuhi kay di man na mag-agad og kolekta ang mag-agad ana pari ka. Mo na kami bahalag sakit may ngoragin mi bitaw Lord matuman gyud ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Mo na itudlo sa uban. Ako sad musingit sa ko gamay ko nya Lord gamay kay halin ang slat mana sagdi lang kay og di sa na mahalin di ka kapatukod sa imong mga tukuron dia simbahan sila ra sanay magantos ana no. Sa may labot ni mong kwao naman tika diha mga 3 ka tuig 4 ka tuig ikan karon labing dugay wa na ka diha ay nakabalaka anak manghinguyab na lang kag pila ka hinguyab wa na ka diha ila na sa nang problema sa gasunod sakto tinuod no amo na sige la jud kog baligya
Gahapon gani, gamay kayong halin. 74 itong halin gahapon. Pero sige lang, ato gyapon pakpakan be ang halin gahapon. Oh, so, walag 74. 7,000 naman sa 95 atong total halin. Oh, so, naman giniog. Di lang kita mga matay, mga 5 ka buwan gikan karon si Aros ag di ni mahurot, no? Di pa sa tingin mo mga matay og 5 ka buwan, no? Di pa sa tingin ko mabalhin din mga 5 ka buwan, pero mamatay ko karong gabi awa na balhin akong puyo ani. Pero ang importante dili ang atong achievements, kung dili ang atong persistence sa atong pagtuman sa gustos Ginoo nga ipabuhat nato. Wa gyud mangandoy ang Ginoo nga permitang successful, ang iya lang gyud nakanunay tang faithful. Makanunayon ta sa atong commitment ngadto kaniya. Manindog, mga igsuon, sa pagpamati nato sa mga madasigong pulong ni Kristo nga diha sa ebanghelyo, padayon tang musangpit kaniya sa atong mga panginahanglan ug moingon kita, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang nangalagad sa simbahan, magpadayon sa ilang mainiton, pagpangalagad sa walay pagpaabot ug bayad, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang matag nasod ug ang matag taw, nga nagdumala niini, makabaton na o kalinaw, kahiusa o gugma, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga pinaagi sa pagpangaliya ni San Bernabe Apostol, nga ang mga masakiton sa atong banay, makabaton og kaayuhan sa lawas ug kalag ug magpadayon sa pag-ila o pagdaig sa buhi nga Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga misyonero lukop sa kalibutan, makadani og mas daghan pang katawhan, pinaagi sa ilang mga paningingnan sa pagtuo, paglaom o paghigugma, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa World Meeting of Families nga pagahimuon sa Roma ug sa Archdiocese Family Congress dinhi sa Subo karong Hunyo 22 ngadtos 26, 2022 nga unta mahimong malampuson, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Teofilo kamumot sulugoon sa Dios, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong sibahan nga pinaagi sa pagpangama pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalapuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga tanan nga mga benefactors of donors sa atong simbahan, nga mihatag o pinansyal o lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa kadautan ug lampos unta ang kananilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nangamatay makabaton na sa kalinaw ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Makagagahom o maluluyon nga Dios, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo pinaagi o diha sa pangama ni San Bernabe imong apostol, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.